Mayong buntag mga kaundag balik sa tagsubidag bukid nya. Sa pagsubid na tong bukid makaagita ning sa paa. So kini nga sapa kaluag kay ni siya nga kuanay palawom nya labi karon nga init kayo ang panahon, lamig gyud kay diri tugsaw-tugsaw chill langoy-langoy kay para refresh kaayo ato ang panglawas karon. Nya sa pag-ato natong bukid ani kay gihapon magtantag sidlak sa adlaw samtang nagbaktas. So mao na si mama ug papa mao ni kauban ako kanunay atong bukid nya agimig sapa padung bukid. So tabok og sapa mao ni padayon gihapon ta. Nya dinhi day sa kadalanan nakaagitag mga nay lansones nga hinog na kani si mama gyud nga nadulyan ning lansones bao yang gisungkit. Sagpan gini si mama ron nga mao dito panungkit ang lansones ni nanay. Nawa ra kun ni si mama o. Labi nga nang muhag lansones nga wala ra ba diri ang si nanay o. Wala na nang higdan nanay picture panunghit. Sagpan gyud karon ano na muhag ang lansones ni nanay. Tigay makapamunod kaya nakasungkit na nanay o na nga kanon lang sunis din ha kung wala na na isa kapungon si mama nagsungkit na ipamunod na yung mga sinungkit napoy diri sa bukid abot ni isang payag na mga mais nga tanom mao ni tanom ni mama ug papa doon na po na siya mag-anagon ang nalubong din kabunga-bunga aya doon mo ha hindi abuluan Saban mo ikan. Mao ni diri may kamutihan pud diri namo sa bukid mga tanom gyapon ni mama. Daghan na pud unod unya gawas pa ana mga bag-ong tanom nila nga sibuyas mao na pud ni abonohanan nya. Umpisahanan kay na ano mga sagbot nga ni kuro. Ano giadto namo karon dinhi nya. So sana maghinlo pud ay mi og kanang tanman namo og kamote kay magtanom mig kamote. Ang sweet potato kuno ko sa English. Ni diri ang ano ang bukiran. Hindi ko kaayo kay presko ra gyud kaayo kay kalibot na kahoy na napagay sapa sa tungudlan. So di kay problema tubig din sa bukid kung magamit na. Umpisa mi ni papa may papa man ay nagsugod og trabaho sa among tan managkamote. So agloag po ni among tan magkamote ba kay ayun na lang pag-abag-abag sa palisod karon sa panahon niya. Abangan po nato siyempre di po magtanga lang tabang ba kay tanong man po tagkamote din para makakaon po taan human ani manguha sa tagulay kaning garbanzos o kayubang isagol lamon sa gulay na mo karon pang pamahaw. Siyempre kinaamat si mama kung gihan mo po ni si mama manguha po do kuan mga gulay-gulay nga magluto mo ni trabaho mama gid nga human mo pangguna sa sibuyasan luto siya pamahaw mga gulay-gulay ra gud na simple ra gud na iya ra nang isahon sayote tapos gamay udlot sa sayote atin sili mo ni siya luto na mais day na among kanon para init pa kayo niya kuha ra po ko ako amo ni ang ako ni ako ang labog tayo.